Samtang sa laing bahin mga sugid tibuminaw dito sa gawa sa nasod, ang Iran ni bahad niya sunugon ang mga oil ug infrastructure sa region, subay sa nagpadayon nga tensyon dito sa Middle East. Straight to the point. Uyaw ning bahad sa Iran sad mga higala, murag nag-wild sila, bahala nag magkinaunsa. So call gyapon sila mga sugid tibuminaw nya ila kunong pangsunugon, delikado kung pangsunugon nila ni. Musamot kamahal ning ato rong kuan, ngila ila pangamong lagi ni ila. Ang sunugon maamong mahigala bisag dili kontra mga kagalaan nila. Maamong ang tibuok kalibutan kay og maohon ni mahigala mahal ang gasolina, ang tanan may mag-antos mga kaigsunan. Straight to the Samtang point. sa laing bahin duha ka drone na naigo mahigala duol sa Dubai International Airport. Dunay mga barko nga naigo sa drone mga sugid tibuminaw didto sab sa Hormuz, Strait of Hormuz. Grabihan ni mga higala, daghan nga pagan ani usab mga sugid tibuminaw. Straight to the point. Now sa pikas bahin mga higala, kinahanglan gyud tutukan sa gobyerno ron ang kini mga problema nga nagsunod-sunod gyud. Labi na ning problema mga higala sa Middle East kay ugmang adlaw mao na ikaduha. Second week na day kay ang pagbombardiyo ba. Ikaduhang semana na sa gira mahigala sa nga gilusad sa Israel o sa Amerika didto mahigala sa Iran. Kay nagsugod to, kaman to, February 28 day. Adlaw kana nga Sabado. So ugma mo Sabado naman po, ikaduhang semana na. Pero wala pa mga higalay sign nga mo surrender ang Iran niining mga panahona. Hantod ron. Wa pa'y sign mga higala nga mo surrender. Og unya, patay na ilang Supreme Leader, Ayatollah Ali Khamenei. Patay po mga higala ang nagsunod, Ayatollah Arafah. Karon ang anak na mga higala ni Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei ang nipuli, nga mao si Mustafa Khamenei or Khamenei. Karon na samdan sad. So ugma mo 2 weeks na. Wa pa'y sign mga higala mo surrender ang Iran. Og tungod ni ini, kitang mga Pilipino og ang ubang mga kanasuran, akong kabiliban day ang Singapore day, og uban nga mga nasod, padada sa mga eroplano day dito gipang bakwit nila ilang mga civilians. Kita dugay kita kalihok. Unya gawas ana. Nangagda pa sa mga Pilipino day. Believe ko Singapore, no? Nangagda sila mga kagalaan nga sakay na lang mo sa amo, wa mo kasakyan. Kaya saon sa ato may galaing nga mas Bongbong Marcos nga. Yung mga Pilipino, magtago-tago lang muna kayo dyan. Asa man ka mutago? Mutago kay laon sa lamisa. Pero at least ba mga nasod ba? Kuan po sila na ang iyang humanitarian bitaw inday kin nga kuan. Kaya Singapore, nagpadag mga eroplano dito sa mga kuan para sa ilang mga citizens. Nangagda mo sa kamo mga Pilipino o mo kasakyan, ari na lang mo sakay. Unsa ba mga higalas bibiin nga pataguon man lang kuno mga Pinoy dito. Nya katong uban nay uban mahigala nga dili manguli kay ilang kontra mga higalag mo uli sa Pilipinas, maduble matriple mahinoon. Mabay dito mahigala kay kuan man, ang ilang mga higalab, ang gira man mga higala, ang Pilipinas mga sukit ti paminaw porbida. Delikado man kay mahigala pamahaw paniudto panihapon, mas kuyaw man hinoon. Nay uban mapabilin dito for whatever reason, pero tungod kay mga kumpanya wa may trabaho. Unya ang principle mahigala nga no work no pay. Bisag asa dapit may galas kalibutan, mao mo gani prinsipyo sa labor. De unsa man na pag asa man sila dito makaon, asa man sila dito ron og mga provisions kung inana nga sitwasyon na siging gira. In fact kini mga higalang Iran karon ni baos mga higalag pagpangatake, dunay drone attack nga niigo duol mga higala sa airport sa United Arab Emirates indekin. Nya mo samot pag ning kamahal ning gasolina ani ron. Labi na ni hulga ang Iran nga kini kuno mga oil infrastructure sa ilang mga silingang mga nasod, mo ilang mga targeton. So dili na mga higala military installations lang, hasta mga oil and gas infrastructure sunugon sa Iran. Kini ila among na gini nga maapil mahigalang katawan sa kalibutan ba? Unya mo presyo ang katawan sa kalibutan, ang Amerika na po yung nahunungin na lang ninyo. Kay maapil mi diri. Sumuni ang strategy karon sa Iran. Aron masuko ang mga tao, terroristic ni ilang buhaton ang kalakiharon. Masuko ang mga tao sa US o Israel, nga ano man yung gisugda gira na itanawa na unsa na tanilon.
Hasta pa ang Strait of Hormuz. Ang muna kita Pilipinas kani mo itong tutukan. More than 2 million Filipinos ang naa sa Middle East. Ikaduha, bisan pag ipanguli nila asa man sa trabaho, dakulisod ka ini. Pila ka pamilya mahigala ang magsuffer ani katong mga Pilipino nga naa diha. Unya gawas pa kita nga ni alinhi apektado ta sa presyo sa palaliton, sa oil o sa uban nga domino effects ni ining mga palaliton. Mao ni ang dapat tutukan. Nabisi ang gobyerno mahigala sa kuan nabisi sa impeachment. Nabisi pod mahigala pag imbestigar sa mga ex-marines. Inay ang mga allegations sa ex-marines may imbestigaron, ang mga ex-marines na may giimbestigar. Paita. Nya dito po sa gawa sa nasod, doon naman tayo mga imbahada dito. Sus, problema ang dako may gala. Ang ato mga imbahada dito, why maayong pagtagad sa mga Pinoy? Gawas pa na mga kagalaan, why pangandam? Wa gyud. Naunsa. Nya usa kining naitabo sa Bahrain, atong paminawon na kuning video dong. Na videohan man gyud sa Bahrain kani Bahrain. Nagrally to mga Pinoy dito may gala. Kani sa imbahada. Kami lang, pwede ipamutmut namin isa-isa. Kani. Pero ito kasi, pera ng gobyerno, that's why we ask you to bring some requirements. Ngayon, Ba't ang dami pa na requirements? Ambassador Bingaliaga nandito para hindi namin kayo pahihirapan. Ang gagawin namin ay ililista namin yung inyong mga pangalan with your numbers. Guaranteed po, natatawagan namin kayo. Okay? Yeah, mas better. Hindi, ganito. Ganito. Yung mga katiis. Ngayon daghang mga requirements. Yung katiis na pupunta ay na makahintay dun sa pila, okay? Dito lang kayo. Pero yung mga nagmamadali na kailangan na rin umuwi, naintindihan namin, kaya kukunin namin yung pangalan at numbers nyo. Rest assured po, nagtatawagan namin kayo at pupuntahan kayo ng embahada. So, ito po si Ambassador Galiaga. Mao ni mga Pilipino dito. Tingnan lang mga requirements pa mo. Nagpaparelease na kami ng information, kasabi na rin sa iba nang nagtatanong, walang magbibigay bukas. Kasi bukas, kung gusto bumalik, kayo ang priority. Wow! Sir, nandito na kami sa umaga. Mama pa lang. Hindi, kung gusto nyo magantay ko, kaya natin tumamo. Kasi kung yung iba gusto umalis, then i-exit din yung pila. Para doon sa gusto magantay dito, i-accommodate kayo, nasa loob na kayo, hindi namin kayo tataboy. So, dito naman, kung yung may iba naman, kaya naman bukas, yan mas maganda. Then at least matulungan din yung iba, i-exit yung pila. Ha? Ano namin, kukunin yung number para meron kayong message, papadala namin sa WhatsApp, para sigurado kayo magandang bukas, tapos napatigil na rin namin para wala na iba pupunta Kasi dito. wala kayo magpapasok. Ganito rin kasi Mao ni may mga Pilipino dito. Habang nandito kami naman, Alangan po, so ganun din pa ang mangyayari. Since kami, nakakandito, bakit po kaya yung tayo na nandudun sa katapuan lang po namin, makinis kami doon sa naglalito. Kaya po, yung magantay, walang problema. yun nga po sir, yung mag-aantay po. Mag-aantay po sir. Yung mag-aantay po na, Guys, itong pangyayari dito ngayon sa Philippine Embassy kasi sa Kabulo na tingnan nyo. Hindi na maintindihan. So ngayon, ang sinabi sinabi kayo ng mga titasa, ibang titasa na dito, bakit hindi tulungan mo na Kaguliyang lang mga Pilipino in town. Wa mahandol og tanong.
natin dito sa embassy, guys. Tingnan mo, nagkagulo-gulo na. Nakagulo-gulo na. Gulo na talaga ang buong mundo. Hindi natin alam ano. Uy, natidelay na. Dapat sumunod na tayo. Eh ngayon, kung saan ho kami galing, wala naman kami natatanggap na kahit kano. Kami dito, paano ho yan? Kaneo. Dapat may abiso sa ano. Pero wala na ho, tapos na po ah. Hindi na kayo ma-entertain. Sir, bakit Tapos na po ang yuda. Magsumbong na kayo sa magsumbong sa mga gusto nyo pagsumbungan. O, magsumbong ang Manila ho ang nagsasabi, walang pondo. Manila ang sabi walang pundo. Gamay lang dong. Please. Tama na, ang Manila na nagsabi walang pundo. Asang pundo? Tos malita. Nagkaguli ang mga Pilipinos ba rin? Nga, giingnan lang may gana. Ang Manila na mismo nagsabi walang pundo. Walang pundo. Unya, daghantag mga mali-malitang kwarta. Tarong maguna mga sugid di paminaw. Straight to May the point. kini nga portion, balik, i-rewind ko no gamay ni dong. Kini nga portion dong. Tawa ha? Ang taga-imbahada dito may kalas ba rin? O, bebe, ato paminaw, ha? No. Eh ngayon, kung saan ho kami galing, wala naman kami natatanggap na kahit kano. Kami dito, paano ho yan? dapat may abiso sa ano. Pero wala na ho, tapos na po ah. Hindi na kayo ma-entertain. Sir, bakit Tapos na po ang yuda. Magsumbong na kayo sa magsumbong sa mga gusto nyo pagsumbungan. O, ang Manila ho ang nagsasabi, walang pondo. Sige, walang problema. Sa Manila. Walang pondo ah. Wala na pondo. Ilikot nyo. Kahit magsumbong na tayo sa Pilipinas. Magsumbong kayo. Eh ngayon, kung saan ho kami galing, wala naman kami natatanggap na kahit kano. Kami dito, paano ho yan? dapat may abiso sa ano. Pero wala na ho, tapos na po ah. Hindi na kayo ma-entertain. Sir, bakit Tapos na po ang yuda. Magsumbong na kayo sa magsumbong sa mga gusto nyo pagsumbungan. O, ang Manila ho ang nagsasabi, walang pondo. Sige, walang problema. Sa Manila. Walang pondo ah. Walang pundo ha? Okay, praise kamay. Walang pundo ha? Walang pundo. Nganong daghan ng malita? Paita mga sugid di paminaw mo ni nakapait. Ang mali-malitang kwarta. Ha? Dili imbestigaran. Namatay picture to mali-malitang kwarta din sa amatong kwarta ba katong ipakita katong dito sa kasaldi ko nga di gyud imbestigaron na katong sa NBI bitaw. Audo katong sa ex-Marines ba? Katong ex-Marines ang katong mali-malitang kwarta daghan tong mali-malitang kwarta. Giukban man gitong mali-malitang kwarta. Pag ukab pitidaghan ng kwartahan ni store. Nabatay picture ato dong, tarawa ko no dong. O kanyo, mali-malitang kwarta. Nya katong yung giukban dong, giihap ang kwarta mali-malita. Hamalawal kana oh. O kana dong. Pwede mo ni itapad dong. Pwede ni itapad si Pikas dong, nya Pikas atong bati tong kanya wala ko nung pundo. Sus kundi pala undiir ka maayog yung balikason. Ang pundo tuwa na sa malita. Tuwa na sa malita niya, di gyud mo imbestigar mahigala sila. Diba, oo. Sige, ilan na ipakita na kung naong be. Unahan na sa ng pundo. Kana, oh. Kami dito, paano ho yan? dapat may abiso sa ano. Pero wala na ho, tapos na po ah. Hindi na kayo ma-entertain. Sir, bakit Tapos na po ang yuda. Magsumbong na kayo sa magsumbong sa mga gusto nyo pagsumbungan. O, ang Manila ho ang nagsasabi, walang pondo. Sige, walang problema. Sa Manila. Walang pondo ah. Wala na pondo. Ilikot nyo. Kahit magsumbong na tayo sa Pilipinas. Magsumbong kayo. Fresh. Walang pundo ha. Unya, unsa man ang daghan ng kwarta? Nga na mahigala gisod sa malita. Unya, di gyud mo imbestigar sa Lacson. Ang Senate Blue Ribbon Committee Chairman, di gyud mo imbestigar. Ang Ombudsman, di gyud. Kaniyo, unsa man ni? I-check ninyo kung kanang picture nga gi-attach, gi-substantiate sa mga allegations sa 18 ka mga sakop sa Philippine Marines, o kana nga picture AI generated ba na? Edited ba na nga pictures? May bawa na. Bawaan nga si Christina nga nangupyarag nang grablag mga pictures sa iya may galang tourism promotional materials. Kanipay di may bawaan. Sayon kaayo, pero dagdumili ang gobyerno pag-imbestigar. Kini mo yung imbestigaron nga namawa man ang pundo. Unsa man insulti sa taga-embassy dito sa Bahrain? Ang mga Pilipino may taon dito nagkaguliyang mga sukid di paminaw. Ha? Ningadto sa embahada. Asa man kamo dangop adto man kasi mong embassy. Wala ka kuan ikin kita kag mga Americans nga magka-problema sa Pilipinas adto na sa ilang American embassy ngadto na magpatabang. Natural na nga magpatabang kay mo man gibutang ang embahada diha. Nganay makamonitor sa mga Pilipino nga naa diha ug dunay mga problema nga mga Pilipino daan sa sandigan kay natay embassy nga naa diha. Pero karon giingnan hinuon sa mga higalas ng taga-embassy.
Wala yung pundo. Sabi ng Manila, walang pundo. Nya unsa man eh? Ako pakita pictures bigas. Pagtadaghan naman kwarta. Ha? Jesus Ginoo ko mga kaibigan. Ibalik ito gamay dong, be. Wala ko ng pundo, bebe. Sige ko no. Oo, kung sa tanong kami galing, wala naman kami nakatanggap na kahit tanong. Kami dito, paano mo yan? Dapat may abiso sa ano. Pero wala na ho, tapos na po Hindi na kayo ma-entertain. Sir, bakit Tapos na po ayuda. Magsumbong na kayo sa magsumbong sa mga gusto nyo pagsumbungan. O, magsumbong ang Manila ho ang nagsasabi, walang pondo. Sige, walang problema. Sa Manila. Walang pondo Wala na pondo. Ilikot nyo. Kahit magsumbong na kayo sa Pilipinas. Magsumbong kayo. Oh, ang Manila na mismo nag-ingon, walay pundo. Nya unsa man eh, nga daghamang kwarta. Gisuod man sa malita ang kwarta. Straight to the point. Mga hanggaw ni mga tawhan na mga sukid tigpaminaw. Straight to the Di pa ng point. taon dier, maagyong balikason mga kaigalaan. Straight to the Ha? point. Mali-malita ng kwarta mga sukid tigpaminaw. Mo na akong ikulong ron mga higala sa atong pamantalaang the free Monday karon. Karong adlaw mga higalang ni gawas ni Malita. Daghang kay kwarta. Pero mga kaigalaan, ang kwarta magamit ngadto sa mga Pilipino nga angay serbisyuhan. Tua sa mga buaya. Nya karon nga ni ay mosumbong may galado mo tugan, labot ini nga maong mga anomalya ang ngay sumbong maopay gigukod karon mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Gigukod ang mga sakop sa Philippine Marines nga mao'y nagsumbong. Ngano di man na imbestigaron kanang picture dekin. Imbestigaron na kanang picture na Unsa man ang pagkapitsura daghang kay kwarta? Dili inyo na imbestigaron mo piyong lang sa Lacson ana. Mo piyong lang sa Crispin Rimulya ana. Mo piyong lang sila ana. Nya ang ilang giimbestigar ang kato hinuon mahigalang mga whistleblowers mao na hino ilang giimbestigar og gipangitaan mahigalang sayop. Unsa naman ning kalakiharon hay na bay hustisya aning kalakiharon? Straight to the point. O kining kuha naman kailangan makalagot kayo una-unaon. Nga kining taga-embassy mga sukid di paminaw, mura og may pagka-arugante sad ni. Pero gawas anak day, kung ingnan gisa sa Manila day way pundo, mapugos na siya. Kuha, di na mo ma-entertain kay way pundo. Ang Manila mismo may nag-ingon nga way pundo. Naon sa mga tabu ang way pundo, nga naa may daghang kwarta, gisuod sa balita. O, be, ati pabati, pagbalik ka sa mga names, be. Dawa, Sige. Wala naman kami nakatanggap na kahit tanong. Kami dito, paano mo yan? Dapat may abiso sa ano. Pero wala na ho, tapos na po Hindi na kayo ma-entertain. Sir, bakit Tapos na po ayuda. Magsumbong na kayo sa magsumbong sa mga gusto nyo pagsumbungan. O, magsumbong ang Manila ho ang nagsasabi, walang pondo. Walang problema. Sa Manila. Walang pondo Wala na pondo. Ilikot nyo. Kahit magsumbong na kayo sa Pilipinas. Magsumbong kayo. Tiyan mo na. Kini mo'y gitagaan unta og priority ni BBM. Kini mo'y tagaag tutukan sa gobyerno. Kaya ang kwarta mahigala ron, mo ni mga higala mga modern heroes, ang ato mga OFWs. Pero tagaig, bili. Ang karon ang giuna mahigala unsa ang pagpalagpot si Sara Duterte. So mugamit na pag kwarta kay bamayra na po ni mga congressmen. Aron nga mo pirma sa impeachment daykin. Straight to the Ang point. kwarta mga higala gamito na po ni. Paglingla. Nga hala, pirmahin ninyo ang articles of impeachment, pertindako ang kwartahang gasto. Di apay mga flood control projects. Apan ni ay mga bagong bayani na to. Ato mga bagong bayani. Modern heroes. Ato mga OFWs. Giigo lang giingnan may way pundo. Ingong Manila, way pundo. Hay bang hustisya na intawon mga sukitig paminaw? Di ba mo ingon man ta sila may bagong bayani? Sila may bag-o mga higala nga mga bayani sa bag-ong panahon. Unya ngano man, kusog lang ta mo ulog-ulog kunuhay ang gobyerno nga kamo may bag-ong bayani. Unya, mauni ang pagtagad nga ihatag sa ato mga bag-ong bayani. Straight to the point. Inanaon ni mo pagtagad. Nga way pundo, way sumbong lang mo kung asa mo sumbong. Kay way pundo, maubani ang tagad sa gobyerno sa atong giingon nga mga bag-ong bayani. Not just number one.